May buntag mo itong latest weather update Monday, November 23, 2020. Northeast monsoon o amihan mo'y nakaapekto sa Northern and Central Luzon. Samtang ang tail end of a frontal system mo'y nakaapekto sa Eastern and Central Visayas. Ug tungod niini, ang Metro Cebu lakip na ang probinsya sa Sugbo ug ang kinatibuk ang Kabisayaan makasinati kining madag-umon na kalangitan inubanan aning katag ng pag-uwan ug pagpanugdog ug kilat. Samtang ang Palawan, Occidental Mindoro o ang Kalayaan Group of Islands makasinati kining mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan tungod kini sa localized thunderstorm. Para sa atong wind and sea condition, ang Tibog Visayas makasinati kini kasarangan ngadto na sa kusog na hangin, din ang kadagatan kasarangan ngadto na sa may pagkabaluron. Nanay gitason na 1.2 to 3.25 meters. Diri sa Metro Cebu, ang dagat muhunas karong alas 12:20 sa hapon na naigiubson na 0.21 meters o kini motaob ug mga adlaw sa alas 5:05 sa buntag na naigitas-on na 1.08 meters. Para sa daatong dugang na detalye, bisita atong social media accounts gikan diri sa Pag-asa, Visayas, DOST, and Zoperto.